Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Unsain ko? Oh, kinsang sila hain ko ibyong. Ang kaatbang sa iyang amahan. Ang mga itom nga engkanto mao'y nagtinguha nga mamatay si Amara. Unsain ko Kinsang ibyong? ko ibyong. O kung sa'yo mong buhaton ko aran, dili kini mahitabo sa akong anak. Way, angay kabalakan mo na. Nganong nakasulti ka man anain ko ibyong? Tungod, kay dunay daghang manalipod kang Amara. Oh, kinsam sila hain ko ibyong. Ang iyang abyan. Dagang salamat kaninyo, Pulong, Basti, o Grodante. Wait. Nakakasuko na mo, mahal na mong Adonis. Wa man ko masuko ninyo. Ego ra ko nga nagsulti ninyo nga dili mo mubuhat og bugal-bugal ngadto sa pamilya ni Amara. Joke lang itong amo, mahal na mong Adonis. Bisag joke pa. Dili gyapon ko mo okay ni ana, Basti. Wait. Amo nagtimanan, mahal na mong Adonis. Sorry. Salamat ninyong tulo, Pulong, Basti o Grodante. Nahibaw ko nga mga buutan mong tulo og mga maisog basta adunay insaktong rason. Ingko ibyong, sa dili pa mi mubiya dinis inyo, may ihangyo unta ko nimo. Oh, unsa man ka na muna. Nga isira nimo ang third eye ni Amara. Di ko magkahimo ni anak muna. Nga naman ingko? Kay, naanak ka na kaniya og way si bisan kinsang tao. Nga makasira ni anak. Gawas lang sa naghatag ni anak kaniya. Kinsa man ingko? Ang iyang amahan. Oh, si Adonis? Adonis? Kinsa te, kinsa? Oh. Adonis. Kung maunain ko ibyong, may maming muangyaw sa amahan ni Amara. Kay luoy kayong nga kung pagumangkon nga makakita sa dili na mo makita. Muna, Nga no ingko ibyong? kung makahimo ka sa paghangyo sa amahan ni Amara, buhata. Pero, Sawali lang. ingko ibyong, Why kumo sa pagsuway muna. Amara, Ngano, yoyo, Chef? kung may makita ka nga atong ikasugat karon nga itong nga engkanto sa atong pagbalik sa ilang ati Amy, sulti rin niya. Huwag mo atang nato iyo. Nga nung nakasigurado mo ka? Naamin sila. Ha? Kitsa? Ang akong mga amigo nga small. May kunusad nga small. unsa Amara? Hain man sila, Amara? Ay, nilabay sila nato samtang naglakaw ta. Oh. No. Unsa? Sa ato pa di ay, ilatang kiubanan sa atong pagpauli. Oyoyo, Chef. Aron di tayo laptan sa engkanto nga itom. Amara, asa mo silang dapita? Nadapit sa imong kilid, yoyo, Chef. Ansa? Pagmatngon lang, nga dili ni mo sila matumban. Kay nagsayaw-sayaw baya sila. Samtang nag-abay na to. Mga dancer, manggod na sila.
Mga dancer silang tulo, Amara? Hmm? Oh, o Ninang M, singer-dancer man sila. Chuya ko nila. Gusto mag-sample? Sige ko no, Bi. Sampol ko no, Bi. Gi. Sample ko no. Sampol. Sample. Sampol. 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 Three little birds sat on my window. And they told me I don't need to Kabati mo, worry. nanikanta sila. Oh, anak, nakabati mi. Pero wala mi makakita nila. The sound Datong tagong mga kita sa talindangan ni kantang sayaw. Ha? Ay, Di naman uman siya nga kapoy ka man, ha? dito. Di dituha pa. Basta, dito good paking. King ako nga, ha? Nga nagpaking naman ka. Walang napakong. Magkawagtan sa biya ka usahay sa kakapoy paking. Basta Kinasad. Saan naman ka aman siya, oy? Oh, kana, be, kana. Sigbalik anang aman siya nga. Naanda naman kag sampit na kog eme paking. Pakong lang na. Aron, mahumanta. Ay, kasuko, good. Paking, kay pinalahos na sangan nga papaiking. Mao nang paking. Oh. Gusto na speaker, oy. Demo si Muna, ha? Kuyog lagi niyo si Amara o si Jeff. Dito lagi mi. Kapoy sa demo, eh. Di mang dituha lagi, eh. Sultihan, tika. Pero, ayaw nag-isulti ni Noy Damian. Unsa? Kaya ano man? Basta, saan sa paking? Paking. Nga di ka mo sulti ni Noy Damian kay lisod ni kay may baho siya. Makasabaan sila si Muna og Jeff. Sige na, sulti na. Isaan ako nga, di ko masulti. Okay, sige ha. Dito migikan sa ilang ingko ibyong paking. Unsa? Gano'n man? Kisa ba nasakit, ha? Kisa ba nagpatambal? Ay, why nasakit, uy. Pero, gipangutana lang namo ni Ingko kung unsaon nga masira ang third eye ni Amara. Unsa? Yan tas ato, te. Dong, Jeff. Dili lang nato sultihan si Papa Damian bahin sa itong pag-ato silang ingko ibyong, ha? O, mo na. Yan maray. Lakos lang. Ba't man na, yuyo, Jeff, nay muna. Ha? Lo, kabati na siya. Bright man gudas Amara, Dong. Dali ra kay makat-on unsa may imong isulti. Mao nga magmatngon gyud ta sa atong mga lihok ingon man sa atong gisulti. Amara, anak. May isulti ko nimo, ha? Unsa man na, nay muna. Di ba, niadto man ta sa ilang ingko ibyong? O, nay. Nak, kung mahimo, dili lang nato sultihan si Papa Damian nga dito ta. Nga naman, nay. Aron dili siya mabalaka nimo. Anong mabalaka man dyan ako, nay. Dili ba? Doon na may gisulti si Ingko Ibyon bahin nimo nga. Doon ako'y abiyan? Oo, anak, mao ka na'y rason. Mao na'y rason nga dili na lang nato sultihan si Tatay Damian. Kaya ba si mabalaka siya nimo? Unya, mag-uol siya nga nung doon na kay Abyan. Dili man na ngay mag-uol si Lolo Damian, nay. Kana pa, doon ay manalipod na ako. Nato. Amara. Adunay lantip nga pangisip si Amara. Hait ang iyang salabutan. Lahi sa mga bata nga sama niya gidad. Maayo na siyang manulti. Mura na siya dako o gidad. Mas maayo nga ingon ni Ana ang akong apo, Adonis. Pero, ama, kung mo eskwela na siya, daghan ang mahibong. Sa hitsura palang daan niya. Naay mga bata nga gitawag og gifted child. Usan ni Ana si Amara, Adonis. Nabalaka ko niya, ama. Kung mo eskwela na siya tingali og bulihon si Amara sa sama niyang mga bata. Wa ka ba'y salig sa iyang abyan? Bisalig man, ama. Ayaw ka balak ang imong anak.
Sila si Muna, Damian ug Jeff, mo'y angay ni mong kabalakan. Kay basig dili sila makaagwanta kung may mubuli ni Amara. Makakitahin noon sila og away. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!